Tagulwan guys. Kani right. Na Mantibugaw diya. Tagulwan Miss or nalay bayad. Pag mo kuan magi mo diya. 50 ang sedan, ambot ang pick up 50 gyapon. Ambot ang mga truck. Ang mga dagko ambot pila. Alright, na tas barangay Alai. Dito straight mo ng kuan. Dalan pa Cagayan. Direta. Alright. You are leaving the province of Bukidnon. Hindi pa ko mulib. Ato po kuan Alai. Ay Alai. Ano Damilag. Diyan yun guys ang ribis ko. Ang sarap ng feeling ko. Time check is 4:20. Kapunon medyo ningit-ngit na gid siya guys.
pwede tong cafe 1415. Nadya ako kadang na suga. Sada ra ba na diya? Toto nabugwala ka balik diya? Mga pi. Tag-overtake kay na yung mga sakyanan po. Mga motor. Hindi ata overtake to nahan. Overtake na guys. Sako for sale. Oh, medyo ngit-ngit na gitang. Na yung mga subdivision po diri po no. G&P Builders. Ano sa man Incorporated. Right, Barangay Damilag na dito guys. Legit Burger, Ray's Warehouse, Damilag. Oh, ang kahoy yun. Tagas kayo. Tagas gano'n, tsada kita noon ba?
Bibo na kay Dres Damila guys.